lalay eh. Maligo ko na to ay. Ligo ta. Ligo ta. Ano mo to? Ni anapod ning mga prakating o. Nag-uban gid ang mga buangon. Uy, ayaw magtambay diriti. Bawal ni siya. Ngadto mo sa ubos. Kaayo-ayo sa among tambay dire. Kami pahawaon ninyo. Unsa man di mo maminaw ilista ta mo. Ilista. Ilista di mo. Pirmahan ko pa na. Unsa nga ni mo? Kulokoy. Kulukoy. Diskat di man mo age. Kay bulpin ra. Nay. Be, hugma sa ko. Naunsa man mo? Bugo na gani mo, magsige pa mong kating, nahisamot na mong kabuang ni ana. May pami. Kaming para kating makpasar pa. Ikaw City, way grado. Ngadto na mo sa ubos. Kay kung di mo maminaw sa kuha ako ang kasuk-an ni ani. Ikaw tuga-tuga kag officer, mahadlok man di ay ka. Ah, may pagmuuli na lang ko basig makasuntok pa ko dire. Uli na wa man sa imo nagpugong. Mix by DJ Landscape. Nakita ko